Sa among baryo adunay organisasyon, mga ulitawo nga adunay misyon. Gitawag silag mga karangsunoy, bisan tigulang kasing batan-on gihapon pirmi. Adunay presidente ug aduna say vice-presidente, pirme magkita sa tindahan ni Manang Sita. Tanduay ug tuba ilang aray pirmi, ug istorya sa gugma nga sila nagingon nga magpahambugay sa ilang kagwapo kuno karon nagdahiyo sa pinagi sa organisasyon. Kung adunay mo agi nga dalaga, mo tutok ilong murag palwa, apan kung hisgotan na ang pagpangasawa sa babaeng dalaga.